Gisugdan sa usa ka parada ang pagsaulog sa ika-26th founding anniversary sa Island Garden City of Samal kaganyang buntag Marso 7. Nga gisalmutan sa mga opisyal sa lokal nga gobyerno, mga empleyado sa nagkadayang opisina o ahensya sa gobyerno, ingon man mga residente sa isla. Human sa parada, dunay giandam nga programa ang lokal nga gobyerno nga gihimo sa mega tent at tubangan sa New City Hall. Dunay gibida nga mga pasundayag sama sa cultural dance nga nagpakita sa kaabunda sa isla. Halos napuno sa mga tao ang venue. Hugot nga gipatuman ang seguridad sa lugar kay gipakatag ang mga pulis, sundalo, BGMP ug mga personahe sa uban pang law enforcement agencies. Sumala ni Mayor Al David Uy, simple lang ang ilang pagsaulog sa ilang ika-26 katuig nga anibersaryo sa isla karong tuiga kay mas gihatagan nila og prioridad ang pagtabang sa mga lugar sa Davao del Norte nga apektado sa baha niadtong bulan sa Enero ug unang semana sa Pebrero tungod sa shear line ug trough sa LPA. Makita nato medyo low-key ang ato ang dili pareha last year na bongga kaayo. Karon medyo tone down because na kasi pagbag-uhay lang naagihan og trahedya, kalamidad ang ato ang probinsya. And part of our budget gitabang nato sa mga naapektuhan sa pagbaha katong nahitabong LPA o sa shear line. So naghatag ta og tabang sa mga affected provinces. So mauning medyo tone down, no? In a way tone down ng ato ang celebration karon, and naa pa may summer saya karong May. So didto na lang mi mobawi. Dugang ni Mayor Uy nga padayon ang pagpaningkamot sa lokal nga gobyerno aron mas mapalambo pa ang Samal ug gihangyo ang kooperasyon sa mga residente sa isla. Ang ako ang mensahe is ipadayon ang ato ang ginahimo para padayon ang paglambo sa ato ang isla, and of course nakita naman nato ang mga developments, and importante is ang pagprotekta pod sa kinaiyahan sa environment. Ang hangyo lang nako sa mga taga Samal, simple lang. Kung dili ta pataka maglabay og mga basura maski asa. Kung naa kay basura, no, nya walay garbage can o basurahan, dili na rason na magkalat o maglabay ta maski asa. So sulod no, sa ato ang bulsa o pag-abot nimo sa usa ka lugar kung naay basurahan, dito nimo ibutang. Nagpaabot sa iyang pagtimbaya sa anibersaryo sa Samal si Davao del Norte Governor Edwin Hubahib nga matud niya malampuson ang pagsaulog sa ika-26th founding anniversary sa isla tungod sa nagkayusang pagpaningkamot sa mga LGU officials. Ato nga pasalamatan ang leadership ni Mayor Al David Uy ug ni Vice Mayor Tuto Reyes ug sa tanan city councilors o mga barangay captains and barangay officials nga very successful ang atong pag-celebrate sa 26th founding anniversary sa Island Garden City of Samal. Nga karon nga panahon nakita nato huyog sa mga kabatanunan, sa mga iski nga dako na kayo ang progreso sa Island Garden City of Samal, and swerte pod ang Island Garden City of Samal tungod sa usa ka mega project nga mao kini ang connector bridge from Davao City to Island Garden City of Samal nga maka-boost sa development o sa turismo sa Island Garden City of Samal. So alang sa tanang Samalinyo, atong ampingan ang atong beautiful island kay usa ning nag-landmark, usa ka landmark sa Davao region nga isa sa mga tourist destination in Mindanao and in the country. Mabuhay ang Island Garden City of Samal. Gipasalig ni Governor Hubahib nga padayon ang provincial government sa paghatag suporta sa Samal aron mas mapalambo pa ang isla. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.